Levitiko Kapitulo 5, mga hitabo nga nagkinahanglan ug mga halad tungod sa sala. Kon ang usa ka tawo magdumili sa pagsaksi bahin sa butang nga iyang nakita ug nasairan, nakasala siya ug kinahanglan siyang silotan. Kon ang usa ka tawo makahikap og butang nga hugaw o sama sa pataing lawas sa mananap nga giisip nga hugaw o bisan unsang mananapa, nakapahugaw kini kanya ug nakasala siya. Kon makahikap siya sa bisan unsang butang nga mahugaw nga anaa sa tawo ug wala siya mahibalo. Inigkahibalo niya makasala siya, kon may magdali-dali sa pagpanumpa sa pagbuhat ug daotan o maayo ug wala siya makaamgo niini, inigkasayod na niya niini makasala siya, kon ang usa ka tawo makahimo bisan asa niining mga salaa. Kinahanglan nga isugid niya kini ug magdala siya ngadto sa Ginoo og usa ka baye nga nating karnero o kanding ingon nga halad alang sa iyang sala. Ang pari maghalad aron mapapas ang sala sa maong tawo ug pasayloon siya. Apan kon dili siya makaabot paghalad ug nating karnero ngadto sa Ginoo alang sa iyang sala, kinahanglan niya magdala siya og duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Ang usa halad tungod sa sala ug ang usa halad nga sunugon. Dadon niya kini ngadto sa pari ug iuna paghalad sa pari ang halad tungod sa sala. Lubagon niya ang liyog niini apan dili niya kini lunggoon. Ang dugo sa gihalad alang sa sala isablig niya sa kiliran sa halaran ug ang sobra niini ibubo niya paghurot sa tiilan sa halaran. Halad kini alang sa pagpapasasala. Unya ihalad niya ang ikaduha nga langgam ingon nga halad nga sunugonon sumala sa tulumanon ug ang pari maghimog seremonyas sa pagpapasasala alang kanya ug pasailoon siya. Apan kon dili siya makaabot paghalad og duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati, ang iyang ihalad tungod sa iyang sala mao ang usa ka kilo sa labing maayong harina. Kinahanglang dili niya kini butangag lana o insenso kay halad man kini tungod sa sala. Dadon niya kini ngadto sa pari ug ang pari mokuhag usa ka kumkom niini ingon nga halad sa paghandom ug sunogon niya kini sa halaran. Itungtong niya kini sa mga halad nga pagasunogon alang sa Ginoo. Halad kini alang sa pagpapasasala. Ingon niini ang paghalad nga buhaton sa pari aron mapapas ang sala sa maong tawo ug mapasailo siya. Ang nasalin nga harina, sama sa nasalin sa halad nga uhay, mahiadto sa pari. Bayad nga mga halad, ang Ginoo miingon kang Moises, kon may mapakyas sa paghalad ngadto sa Ginoo sa mga butang nga iyang gisugo ug makasala nga dili tinuyo. Kinahanglan maghalad siya ngadto sa Ginoo og laking karnero nga walay daot alang sa iyang sala. Kinahanglan nga ang bili niini ipasikad sa opisyal nga sukdanan niya gigamit sa dapit nga balaan. Kinahanglang taplan niya kadtong wala niya ikahalad og pakapinan pagayod og ikalima ka bahin sa bili niini og ihatag niya kini sa pari. Ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang kanya, ginamit ang laking karnero nga halad alang sa sala ug pasailoon siya. Kon may magbuhat sa bisan unsa nga gidili sa Ginoo. Nakasala siya busa ang siyang silotan bisan pa kon wala siya masayod niini. Kinahanglan magdala siya ngadto sa pari og laking karnero nga walay tat sa isip halad nga bayad sa sala. Kinahanglan nga ang bili niini ipasikad sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa halad alang sa sala. Ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang kanya, tungod sa iyang nabuhat nga kasalanan nga wala niya tuyo og pasailoon siya. Kini halad nga bayad alang sa sala kay nakasala man siya sa Ginoo.